Hi guys, mayong hapon. So happy Sunday. So nakaligo ra gyud ang kaba. Nakaligo ra jud ko guys. Sige man may kaligo gud og ulan kay ang among gamit is single nga motor. Sige jud mi kaabtan og ulan. So sige pa may kaligo og ulan. Nya dili na dayon maligo og kanang pure nga tubig na. So karon kay Sunday man so naligo ra gyud ko pure nga tubig. So mulakaw dai mi guys mamista o kasi mo kugya mamista mi kay kada na piyesta mato gid mi guys manang sa ang among mga customer mingon og basta ma-absent mi sa amo ang pagpamaligya mana dayon og asa man mo gahapon namista na pod kay lista tanan asa dapit nang naay piyesta. Charot. So laag bitaw gining amo guys kaning aqua is kanang laag yun ba kay mintras asker pa ta mulaag yun ta kay unya nata mulaag og kanang dili na nato kaya ang di na takatikang so mintras asker pa ato ang panglawas go laag yun ta so kamo diha ay mo sig paningkamot yung pangitag kwarta kay inyong kwarta daghan na laag pud panalagsa kay ang ato ang lifespan sa atong kinabuhi guys is kuan ra gyud short ra gyud diri sa kalibutan wa ta kabalaw kano sa atakuhaon sa Ginoo so mao nang mintras asker pa go laag so inana jud mi guys kanang maburyong biya po ka diri sa balay nga kuan magsigira tag trabaho din atong trabaho is pabalik-balik kada adlaw dili mahuman so mo nang naay time nga nay mang-invite nga adto nya mo sa balay kay kuan nay kaon basta may kaon lupa dayon inana mi guys dili mi mag kuan nga kanang ang amo ang kita dili mi magkuan unsa kadak basta ang amo is makakaon rami 3 times a day kumbati na din naka mga ambisyon nga kuan kanang mudaghan imo ang kita kanang uban diha daghan og kwarta duot ra gyapon pangitag kwarta bisag natulog na ng mga kwarta sa bangko kamamatay ta di gihapon nato madala ang kwarta mo nang mintras asker pa ta guys enjoy laag kay magunsa man ang atong kwarta kung wala ka na enjoy sa imong kinabuhi magsigira kag kuan trabaho kinahanglan naputay time ilaag kay atong kaugalingon tagaan po nato og kuan kanang happiness tagaan nato og kanang ang ato pong mata tagaan nato og kanang vitamins nga makakita bitaw ta sa mga green nga mga kuan mga leaves mga dahon kinahanglan nga mata nato tag bukid kakita ta sa bukid nga green kayo so ingon ana atong kinabuhi guys nga i-enjoy nato ato ang life mintras asker pa ta kay og matiguang nata bitaw naanata sa suok magmukmok then dili na ta kabarog then sipa-sipaon na lang dayon ta kay tiguang na gud syempre wala naman tay nahot mintras bata pa ta asker pa ta go laag kasi mo kuyog diha mamista ta. So mao ra po to guys ang ako ay ka-share for today's video. God bless everyone.